Dili na ta maglangan ato ng sugdan pag-ablang atong tindahan. Libre pa ang bugas para sa tanan. Dali na mo. Nakaandam lang yung mga angkol din sa tindahan ni 3J sa Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. So morning amo ang pagpangumpra karon kauban ang among Bibi Maya o among mama nga si Noveline. So kauban namo among si Ate Liling ni suporta sa amo ang pagpangumpra. So daghan kayong salamat ate og sa among mama Nining na nagsuporta pud kanunay sa among mga tingho og pangandoy nga basin ra unyag ugma damlag no mopabor sa atong panahon sa atong mga pagpaningkamot. So June 21, 2024, 4 PM in the afternoon mag-start na ang atong pagpamaligya, pagpaninda sa ato ang convenience store dinhi sa Lumbia. So sa mga taga Lumbia, shout out sa inyo kay nakaandam na ang among mga baligya. Grocery store nagkalain-lain nga mga paninda ang among ginatinda o among gina-prepare para sa inyo og dili kaayo mo magproblema kay patas ra ang atong presyo ngadto sa atong mga higala usab nga samang nanginabuhi og nangita og pamugas sama usab kanato. So suportahan nato ang ato ang soft opening ug mang adlaw. Og ayaw kalimot nga doon tayo special promo sa mga unang mupalit hangtod sa pagkahapon. Kung makapalit ka og 500 pesos sa bisan unsa nga mga items, makadawat ka og libreng bugas. Og aduna pa gyud tay raffle ticket para sa atong raffle promo sa tungag sako nga bugas ang inyong madaog. Kung makapalit ka mo og 1,000 pesos nga kantidad sa bisan unsa nga produkto dinhi sa tindahan ni 3J Store sa convenience store nga mag-open June 21, 2024. Ayaw kalimot nga atong special promo para sa tanan og wala kini gipili og sa mabulahan nga makadaog sa tungag sako nga bugas mopalit lang ka og 1,000 ka pesos nga kantidad sa bisan unsa nga produkto ug mang adlaw. Kani ang soft opening sa ato ang tindahan diha lamang sa F. de Lima Street, Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City. Do lamang sa Barangay Hall og sa covered court sa atong barangay. Og kilid usab kini sa Cake Beach Shop og duna po meat shop og atbang usab kini sa usa ka isdaan diha sa F. de Lima Street, Lumbia, Cagayan de Oro City. Salamat. Ang ate nga pinakabutan. Pinagwapa na ang ate. Ang way paglubad ng ate. Biki na. Bisitahan na ninyo ang tindahan ni 3J sa F. de Lima Street, Lumbia, Cagayan de Oro City. Orange building ang inyo makita og dali ra kay ning ma-identify og doon na po'y mga tinda diri nga magamit sa inyong pamilya. Dunay karnihan, dunay isdaan og doon na usay cake para sa tanan. Og napag yung mga appliances. Bisitahan na og pamalit na mo sa tindahan ni 3J para matabangan mi ninyo og makatabang pod mi sa pagserbisyo sa katawhan dinhi sa Lumbia.